Gawaga-waga. O waga-waga. Buntag waga-wagaon ho kalimbay din. Superon, isang pag magligo ka, hulog kong gawin kain na ang ilalong. Nanggingan lag sa waga, kaya na siya gawaga-waga. Mga kastorya, nakita karon sa Daraguyan, Daluangan. Naata sa Sawaga River. Ang tinugdan ani naa sa kabukiran sa Daluangan, Malaybalay. Ug kani mupadayon padulong sa Pulangi. Sa nilabay nga panahon, kani tinugdan sa kinabuhi, tinugdan sa irigasyon o sa mga kabuhayan sa atong mga kaigsuonan dinhi sa Bukidnon. Ug labaw pa ana, nagdala ni sa kultura, kasaysayan ug mga handumanan sa mga taga Bukidnon. Ato ning hisgutan karon. Ubani ko ninyo. Let's go. Mga kastorya, atong suruyon karon ang Sawaga River, usa sa labing importante nga suba sa Bukidnon, gikan sa kabukiran hangtod sa kapatagan. Kini nga suba naghatag og tubig ug kinabuhi sa daghang komunidad. Karong adlaw, atong sundan ang panaw sa Sawaga River, gikan sa iyang sinugdan hangtod sa iyang katapusan. Kanang Sawaga River, sa una, nahimong history sa Katigulangan, ngano nga Sawaga ilang ngalan ana. Kay na ako noy baylan nga ginganlan og Bataay yang ngalan. Lugar ko nagid na siya nga history. Si Bataay diha siya ga limbaya sa uluhan sa Sawaga, kay ang uluhan sa Sawaga tuluman nya na dem bukid. Ang bukid niya yung uluhan katong ginganlan Kinablayan. Na dito siya galimbaya, unya kung galimbay siya pag-abot daw sa ubos ang iyang tingog, kay kadalag yun sa Sawaga, mao nang ginganlan nga limbay nga ga waga-waga. Kani nga mga bukid na naran diri sa Naranatanan, no? Naranatanan diha. kaning limbay nagkanta na siya ba? Kanta ng Ang limbay. waga-waga Kanang kusog nga nga tingog. tingog. Gawaga-waga. Waga-waga. Nagsugod ang Sawaga River diha sa kabukiran sa Kitanglad Range Natural Park, diha sa Daluangan, Malaybalay. Dinhigikan ang prisko ug bugnaw nga tubig nga nagdagan paubos. Nagkonektar sa daghang sapa ug tuburan nga maoy naghatag og kinabuhi sa mga komunidad dinhi sa Bukidnon. Buntag waga-wagaon ho kalimbay din. Mao nang ginganlan dayon siya og Sawaga, kay diha gid siya gawaga-waga kung galimbaya. Mga 64 ka kilometro ang gilayon sa panaw sa Sawaga River. Samtang nag-agos kini, daghang sapa o suba ang musumpay niini, hangtod mas mudako ug mas mukusog ang dagat. Sa ulahi, nakaabot kini sa Simaya, diin nagtagbo ang Sawaga ug Manupali River, dayon mopadulong sila sa Pulangi River. Mga kastorya, nakita karon sa San Isidro Bridge diri sa Barangay 4 ug sa ubos nga bahid mao na ang Sawaga River. Dinhi pod dato makita ang Sakob, usa ka sagrado ug balaan nga lugar sa mga lumad nga dakog kahisgutan o dako ug kalambigitan sa atong history dinhi sa Malaybalay. Ang Sawaga is natay ordinance ana nga gi-declare ni siya as a protected river, Ordinance 1018 in 2023. And then ato natay gikandak nga water quality monitoring sa Sawaga. And then natay stations from the source dito sa Daluangan, sa Damitan, paingon sa iya sa downstream, pinakatumoy dito sa Barangay Santo Niño. And then based dito sa water quality lang ni ako nga ihatag. Yes, ma'am. Is diya sa tunga-tunga midstream. It's really nasa fecal coliform.
meaning dili maayo ang iyang kondisyon, dili gid siya safe mainom directly, and then it is really threatening. And then sa kuha lang personally is that we have to really continue monitoring the water quality, di lang mag-monitor but nagi mga actions nga i-implement good strictly, especially kay ang Sawaga Manggod atong main ug yung main water nga source sa Malaybalay sa una report na nagkuha og tubig sa Kiblabag. Na nakita karon sa Sabangan, ang lugar diin nagtagbo ang Sawaga ug Manupali River. Makita dinhi ang duha ka kusog nga suba nga naghiusa sa usa ka agos. Usa kini katalagsaong tanan-awon nga nagpakita kung unsa ka importante ang koneksyon sa mga katubigan sa Bukidnon. Ma'am, haga ni ang Sawaga ani river. Ano siya, sir? Kani. Then katong didto, Mo'y Manupali. Manupali. Sa ato pa ma'am, kani nga area dinhi mao na ni ang katapusan sa Sawaga. Oo, sir. Kaning duha ka sapa ma'am, kaning Sawaga ug Manupali, amam pud ni siya padulong. Padulong na sa Pulangi River, sir. Dito na sa ubos na dito sila gauban. Okay. So unsa pa ka nga 19 gani na diri ma'am? 1978. Unsa imong experience diri sa Sawaga? Experience na ko sa una, limpyo. Kay sa una gyud ini ang uban gani nga mga kuan, mga katutubo, mga ari sila manginom. So karon bisan pag magligo ka, hulog kong gaw jud ka ina ang sila lang. Hulog. Una na yung mga basura. Midstream. Ato siya dapita. Diri sa Natidasan. Natidasan na to siya dapit. So after na sa mga balay-balay. So, nasugod siya og Kapugyuted, pagsugod na diri sa Kalasungay, then na din sa Natidasan, then paingon na din sa Santo Niño. Man sa taas nga panaw, mas nasabtan nato nga ang Sawaga River dili lang ordinaryong suba. Kini usa ka bahin sa atong kinabuhi, kultura ug kinaiyahan. Busa mga kasturya, atong ampingan ug protektahan ang Sawaga River aron magpadayon ang iyang dagat para sa umaabot nga mga henerasyon. So, it is our duty to God and to our future, to the children now, to really preserve the Sawaga River. And kung unsa gay may tapos sa Sawaga River, it is a reflection also of who we are as kanang mga namuyo sa Malaybalay. Mga kasturya, diri matapos ang agos sa Sawaga lang. Kay muuban naman siya sa Manupali ug sa ubos muuban na pud siya sa Pulangi. Pero dili matapos ang iyang kaimportante. Kay grabe ni siya kaimportante sa kalikupan. Busa, ato ning alagaan, atong higugmaon ug atong ampingan para magpadayon pa ang iyang agos, ang iyang kaimportante sa sunod na henerasyon. Kyle Soares po, salamat pong kay sa pag-uban.